ang kita sa COVID-19, gihapak sa bell o sa pagpakusog sa signal sa tibuok kalibutan aron si China o si Bill Gates ang beneficiary ni ang ilang negosyo. Pagkatag og kayo apan gi og sama sa pagkaon ilang gibutangan og magic sugar aron mahalin og dako sila ginansya, no? Kay ang asukar nga usa ka kilo, no? Ang ano ni ana usa lamang kakutsara nga magic sugar, no? Ang iyahang katumbas niya na tamis na kayo. Ang usa kutsarang magic sugar equivalent to 1 kilos of sugar. So mao ka na ang pamaagi ni Bill Gates ang virus, no? Maoy mo patay sa tawanong katungod aron paandaron ang online ug way laing proseso sa online kinahanglan papaliton kita tagsa-tagsang cellphone ang bilyones nga katawhan sa Pilipinas, no? O